Tungod gayud ang panultihon nga no man is an island. Haom kaayo kini aron mapabilin ang kalikupan ug mapreserbar ang kasapaan nga napasagda na sa dugay ng katuigan. Si Chona Carion sa RTV Presents. Ang pagprotektar sa kalikupan may usa sa prioridad sa Dakbayan sa Mandaue. Usa niini ang ilang pag-rehabilitate sa kasapaan sa Dakbayan sud sa pipila ka tuig nga napasagdan. Tungod sa pagpasagad og labay sa basura, mo'y nakabara sa kasapaan. Gihulagway ang Tipolo Creek nga usa sa labing hugong sapa sa Dakbayan. Gawa sa kadaghan sa mga basura, grabe usab ang kabaho. Kini mo'y pamahayag sa pipila ka mga nagpuyuha doon sa sapa. Kapin sa 20 ka tuig na silang nanimuyo ug saksi sa kahugaw ug kabaho sa sapa gumikan sa pag-abuso sa katawhan. Hugaw kayo tungod sa dagan mga kuan ba ikan dito labay ba. Oh, mao na nga. Arang-arang na ron. Ang baho. Ang baho. Kaluoy Ginoo. Wa na. Oh, mas dindot na karon. Kay wa na gyud baho ba di para sa una. Karon mao na kining sapa nga nagsubay sa barangay Tipolo, Sentro, Giso ug Mantuyong. Makita nga limpyo na kini o pipila na lang ka mga basura ang imong makita. Ang tubig flowing na usab. Ang City Engineering Office sa Dakbayan matag karon og unya kanunay nga nang limpyo sa kasapaan. Gihawanan na usab sa mga nimuyo ang palibot ug higpit na usab ang pagpatuman sa pagdakop gyud sa pagpasagad og labay sa ilang mga basura. Ang atong gibuhat sa gobyerno is to widen it at the same time ato nang gitangtang mga muyo sa sud sa sapa o sa creek o kanang namuyo sa daplin. So kita na nato ang dako kay usaban nga wa na kay hugaw kay wa na may namuyo dud sa kanang sa ingon tawag sa creek ba. Alang sa mga opisyal sa City Hall, dili lang obligasyon sa kagamhanan ang pagpanalipod sa kalikupan apan katungdanan usab sa matag usa. Nanginhanglan usab ang kagamhanan og kooperasyon sa katawhan pinaagi sa dili pagpasagad og labay sa ilang mga basura. Kay ang pagpasagad ug pagpangabuso sa usa mag-antos dili lang ang usa apan ang kadaghanan. Kitang kasatag sa nato ang masuos Mandaue dunay responsibilidad nga pag siguro nga olimpyo atong Dakbayan dili kay ingon nga total isuldoan mo na sila kay mga trabaho dili nga olimpyo dili gina mao ang atong attitude na ito it starts from the home ang ganahan kita itong balay nga limpyo o hapsay mo sad na igawa sa nimo ganahan sa ka sa imong tukuran limpyo ug hapsay. So it is our responsibility to ensure that the city is clean. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short docu.